Santik pa tao. Nice tayo. In the Philippines to. Ganda. Naunsa naman oy. Nahulog. Kaya nahulog ang motor ni Sir Lawrence. So nanami sa Maramag. Sabi siya Maramag. Mabuhay. Maramag. Bukid nun. Burot-burot. Ala. Ala, Jesus. Jesus. Ay! Ay, Jesus. Ay, Jesus. I like tapos sa sapatos ha. Jesus. Ala, kagad. Jesus. So, ayan po. Naka-Milo everyday. Sir Lawrence. Milo everyday. Milo everyday. Okay, okay. Ayun ako. Kali kay putla kali. Jesus. Video bagi. Phone ka na. Alam? Phone na video na. Oo. Huwag ginawa ko. Lapit. Lapit. Uy, Diyos ko. Wala. Baki na Milo everyday. Sabi na ako malabay si Lore. Ha? Sabi na ako malabay. Okay. Estudyante, magtas. Na. Pulang lupa. Nanay kay bayo gyud sad. Magkabayo na kita ate ron. Yan, may bonus pa. Ay, Jesus. Alex, na! Wa na gyud na! Breaking ay! Halawa na! Sir Lawrence, ni-atras naman ka! Luyag! Ni-atras siya ba eh? Ni-atras siya ba? Oh, ito na lang bitin! Tigya! Ingon pa siya kita na! Taasa din ay, taasa! Taasa din, uy! Taasa ay! Agi ko na video? Ha? Video bagi padayon ni mo? O, gipadayon. Overlook tayo no. Ala. Amo ni pastor. So ayan guys. Ito po yung Sitio Maramag. Saan yun? Mabuhay. Sitio Mabuhay. Maramag. Agi Jesus name. Uy, hinihinid dyan. Hallelujah. Hallelujah. Agi. Jesus. Isa palaod. Bulo mata.
barangay. So yan guys. So very early in the morning no, nakarating na kami dito sa barangay Mabuhay, Maramag, Bukidnon. So ayan guys, oh, sobrang hirap ng daanan. Ayan po. Oh. Ayan. Ala. Hala ka. Uy. Nadigito ka kaya si Lawrence ba? So yan guys, ang hirap po ng daanan guys. Ng papunta. Parang yung church kasi nasa tuktok na ng bundok. So ayan. Ay, so Lord. Yoko na. Di na dyan ko mubalik diri, promise. Ay! Kaya. Ayan. Ayan. Parang wala lang sa kanila. Pero ako, nagbagtas na taon ko sa kahadlok. Di makaya ang nervyos. Gani. Banat. Banat. Silot. Kung sabay silot. Di magsilbi. Una ni maho na kung grabe yung sal. Mabuhay, dili sa Marasa, Bukidnon, dili basta-basta ang dalan, grabe, di ba kaya. Pag kayo, kanang paana kayo, tuktok kayo. So, nag-ari mi diri guys sa Nexus, kuan ba? Nayari pastor, ginbike mi diri kay among ikuan sa Nexus. So, mga guys, muli ang kuan diri sa simbahan diri. Di basta-basta. Kaya? Natanawan no. Wala na kayo. Wala, murag di na gyud ko, murag di na ako mubalik diri sir, murag kamo na gibalik diri. Di makaya. Dalan pa. Di ba kaya ang kuan diri? Di ba kaya sakyanan diri? Di makaya. May ragid di ay. Ano, kanang Hilux doon, pwede Hilux. Ha? Di ka kayang biyos. Diloy, dili bisag kung saon. Wala. X. Paana siya, paana gyud. Kuan lang makaya niyo pick up siguro. Pick up. Pick up. Tara. Kay habog mo sa bangang kusgan po siya. Hindi basta-basta. Ang reaction kay ko gano, murag tumba no. Gay na kapit giglabay gay na. Gani no. Hindi basta-basta eh. Basta bay. O so ayan guys, oh, nag-uusap yung dalawang rider. Sakit eh. Ayan. So may sea of clouds dito. Pero putaan yung totong kanan. Nasa tuktok na ng bundok talaga. Yung pangin niya, simbahan niya. Oh, murag mo na ang gigo ni Sapatos ni Sir Lawrence, oh. Ugo na kayo ko. Mo de way signal sa pagtawag si Pilusiping gabi o matang isang katulugon, o di mo kami gipaig mata, ipabagong gikan si kaanan, salamat sa pag-o, o bitaw na adlaw, uban sa pagkusog kalikon, salamat Ginoo na magamit alam sa inyong bulaton, kainayaan, niining adlaw sa pag-celebrate sa kaunsi, katuig na church anniversary ni inyong mga salamat Ginoo, bisan pa sa mga kamot, nagsakripisyo. Kaya distinta sa aming lawas mahal o magamit din kami sa pagpadayon sa inyong bakay buhatong sa isyaw. Talipay na mo. Yo, kaya ang mga kwadre makatawan yung mga anak sa Ginoo, mga katravelers oh. Muling gitawag diri mga Skylab. Ay Pastora. Di ko nang imong kano.
Dilipat. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Uy. Ni lang. Okay. Okay lang yan mo, pwede akong gagihan. Kamot ang magulan diri. Mao. Mao gyud may gani ron kay di na po. Inang buntag lang po kayo. Ayaw lang man niya. Kita ano? Naway ano? Ha? Si nawa. Dali no. Asam picture. Okay. Al. Hallelujah. Wait, son. Hallelujah. Okay. Ay, saan? Natasok na ko dati. Padasok. Hallelujah. Hallelujah. Lisa, agay. Maglisog po atras. Hallelujah, Jesus. Kapoy ini. Hallelujah. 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 Jesus. Ay, susunod sa akin. Ha? Asa man gating-ting. Hallelujah. Hallelujah. Jesus name. Hallelujah. Atras ako. Hallelujah. Saan ka tingog-tingog? Saan ka tingog-tingog? Ha? Telescopic? Uy, ay hinay-hinay lang kay madaot. Ayaw kay ikon. Atras, be, atras, atras. Atras yung mulog ko. Sandali. Atras. Lisod ko. Ipo ko dali. Hallelujah. Tama na. Atras, iop na lang. Dua, di ba? Naiwit na. Mabuhan ko, gasya to ba? Ha? Martay siya. Na. Mga bato yang parang Maduka yung mga bato. Tawag pa lang, sunod ng bato nga. Awag kira to kay siya raman isa. Wa may maudi man siya madasok kay may kauban. Wala nga lang. Hallelujah. Kusog siya mukamat, no? Oo. Kusog. Tay ka? Ay, ato ka. Kusgan ganit no. Oh. Awag sila.
Karangan sila nga. Kani. Jesus, Jesus. Jesus. Ito guys, obligato mo yan mo na ba ito. Hindi na po ko balik din siya. Bahala po ko. Ang delikado. May hinay dyan. Ah? Ah. Lagi. Gerak-gerak. Sa Philippines. That's all. Oh, lasing. Ayan. Uy! Pagka ba? Ayan. Oh, nagsandik-sandik pag tao. Nice kayo. Hindi na Philippines oh. Kana. Kani. Uy, ala. Bata. Uy, social sila ha. Ayan. Falls. Mo ni ako gingway na. Uy, gamay man ang tubig. Daga man na ganina. Ay, nara. Nara. Ayan. O, diba? O, see? Ay, suruyanan gede siya. Suruyanan gede siya. Oh, diba? Ah, gede. Lah. Oh? Oh, yan. Ayan guys, ang
ganda po ng tanawin. And we are traveling from San Fernando, Bukidnon, going to Tagum City. Ayan po, ganda. Ganda po ng mga tanawin. Ayan po si ha? Hallelujah. Hinahinay lang. Alam mo, baboy-baboy lagi sila, no? Nga nagbababoy-baboy man sila. Yan ang kultura, kulture. Kung tinatagos ko kuwan siya ka ng murag kuwan siya, no? Ibo ka siya ba? Take not thy Holy Spirit from me. Okay. Ito ba? Eh. Ano yung mga file? Ayaw ko ako ng baga ha. Kayo, no? Balance dito, no? Sige. Kaya ang sounds ay sounds pa silang duha. Pop. Okay kayo, wala ay. So, mura mag-truck o busina.